Pa, dili gid ko musugot nga. Si Sir Victor may mahimo na kong... Apan gano man, Pa, basta kay dili ko. dili ka na mahimo ka ng imong gusto, yin. Unsa pa ba imong pagitaon na ana ni Sir Victor ang tanan? Bunaga ay nagbalibari. Swerte na ka na nimo kay nakagusto si Sir Victor nimo. Apan pa, wa ko makagusto niya. Wa ka makagusto kay Pa. kinsa imong ikagustuhan. Pa, Ayaw migsupa ka. Kinahanglan ka si Victor lang ang imong minyoan. Kay masakitan ka ginako. pa, dili lagi ko ni Sir Victor. Wa ko'y gugman niya pag wa ko'y gusto niya. Dili ba mo makasabot sa akong ibati, pa? Paghilom niya. Ayaw balibari ka ng grasya nga miabot sa atong pamilya. Kinahanglan kung unsay gusto ni Sir Victor. Imong tumanon. Pa, Kung bugan siya magpakasal mo, gano kung imong balibaran? pa, dili lagi ko, pa. Yan, Dundun, gano kung ka, mura bag gibundakan ka sa kalibutan. dundun. Doon na tayo problema, dundun. Problema, God. Unsa ga problema ha? Si Papa, gusto nga ipaminyo niya kanang tag-iya sa among gisaupan. Unsa? Unya, musugot ka di ay. Dundun, dili ko musugot. Dili ko dundun tungod kay ikaw ang akong gimahal. Dundun, tabangi ko. So dili ka man ay gusto. Unsa may problema, anak? Walay mahimo ang imong mga ginikanan. Si Papa, dundun. Gusto niya nga ipaminyo ko niya ni Victor. Apan mo ako'y gusto niya tungod kay ikaw ang akong gimahal. Dundun, tabangi ko. Bisan ako yin, dili ko gusto nga mawa ka nako. Busa ayaw pagtuman sa imong mga ginikanan. Dahil kung bago nimo og di ko gusto mawa ka nako. Ang saya tong buhaton. Yan! Di ka di ay! Pa, tama na pagisakitan ako. Naunsa ka ba? Pa, ikaw na pa. Bato na kay ibog nga balibaran si Sir Victor. Gumikan dahil niinig nga laki ha? Pa, siya akong gimahalog dili si Victor. Dili pwede! Pa, Dili kinibahimo! O kung unsay amo gusto, kinahanglan ni tumanon. pa, Uli. ako'y gusto ni Victor, pa. Ikaw dundon. Og si Dondon akong gimahal, pa. Dili ko pagkasal niya. Nung, ayaw ka naagi mong anak. Ayaw pagbuta mo. Hala, pauliin yan. O ikaw dundon, pauli na po ganito ninyo. Kibasa mo niyag ka. Unsa pa'y mabuhat na ko ni mo. Pa, Alina! pagisakitan Alina! ko, pa. Tama na. Uli na! Sa bayagay na akong buhaton. Palihog tambagi ko ninyo. Gumikan kay, wa ko masayod kung unsay agay na akong buhaton. Naglibog ko kung unsay agay na akong buhaton sa pagkakaroon. Inyo magtatampo. Yen.